Ha? Aman. Kadapin day. Hi guys. Marami daris tindahan. Daan pa yung mga imo pa tindahan. Kay kuan. Mapalit ni og. Hoy, alyan na dili. Ano dugay man? Ano ko na? Ano? Ano day? Ate Wilma. Ay! Kayo! Ano day? Hi. I'm happy. Kay. Murang po tagupay ito gitlog. Pila ka 3. Madaring padung ah. Ikaw magpadung. Magpadung. May ikaw rama. Ikaw, pagiri na. Ah, ikaw rin palit. Rabit mo nga. Ikaw. Ikaw. Wala ka na. Padaplin. Kau rin palit tungkuan kau. Mani daghang motor mang agi ngarang urasa. Padaplin. Dali na. Kiyatan mo rin na. Ini sa gas kaya. Kau pagpajung daan kay rong bisa go payuan. Kung mapajung din mo da juguan kan hadlok sa imong pajung. Kau pajungi daan ang uwan. Pajungi daan ang uwan. Ikaw right ka. Ikaw. Lakaw harap lin. Kau. Tugitlog. Kau naayo palit tatagitlog. Ay kidnapon. Kidnapon nila kapitan. Nabaday kidnapper nila kapitan. Kau. O di dana di na magtubukanan jama. Kau. Ambil na bet ng tekipon na yung pajong bi. Ikaw palit tugitlog kau. Batag maligsan ka tayo ha? Na majong hapon kapitan. Papalit na tagitlog. Itlog ka na ba? Kau. Tadi anak kau. Ikaw rin palit ng maanan. Mandahan atos lang ba ikaw? Ayo ha. Ikaw na ayo ha. Ikaw rin makamao. Na ayo. Ayo. Ata tama na kau. Karun ma. Asal lagi terapit. Simbahan ma. Beda. Madi ma. Dili ayo ha. Ayo. Nana kayo na. Tinay. Palit og itlog. Ang very good kay niingon. Kau dia bayad dah, harong makamao. Ina medium. Medium isa ka 3 nga itlog. Kau. Hatag kau dali. Kau practice kau. Na isa ka 3 itlog kau. Aja ka wow. Aja ka wow. Ayaw sa ada kena istorya pa. Aja si mutong korta. Huwat sa day. Huwat sa day. Mag-practice lagi kag sugo. Ajo ka na ajo kasi kwarta. Magampo na pa ko nagkagabi sa akong matubig. Gamubing pagampo ubing ang hindi maita pa ubing. Pero Na para ba ka maligo dai kay naglamig mong tuog. same.
Nakaw yatag ka. Naglamig ako to, mga guys. Ay, what sa lagi day? Kinapa. Isa na lang. Ina medium. Medyo. Kau dali ka namanad. Kapitan. Ngawa mo ka. Kau. Ma-practice. Niatras kay mauwaw ko no. Mauwaw. Nahawa naman ka day. Nabay mo pala itong mahawa. Kuha ka. Kuha na. Yan. Ilakaw na dyan lagi. Kauwaw. Nauwaw siya sa itong kapitan. Naghanag manok na ah. Manok pa imo. Ay, kung nanahilin this vlog, ma. Nay, saglang rose dia. Ma-set out kung nanahilin dia, ma. Ay, ma. Ma, set out, nag-set out. Ha? Set out kung nahilin kay gimingaw ko, ma. Na, sig Ay, pamilya. nahilin. Ano makamubalit nahilin? Kagitlog ka. Uli sa nahilin, dugay na daga. Suro kasi mana, dut kay wahilo, uli at nahilin. Ano pa si mama? Ano sa nahilin mo uli, ma. Baw lagi. Atong katapan na nung dugay mo uli, ma. Tagdira. Nanay uyab si Jama. Baho na nahili na ba ko kay uyab. Ano aman mo uli, tuloy na kasi manaway uli, ma. Baho. Gimingaw na dukuni daw at siya mo uli, ma. Oh, wow. Sa ha? Uy, hinaji ha. Baby. Hinaji jud kay na impas na jud kay sedano. Nagsuot makaganti ho sa tisining. Nice ka jud ilang buwak na white rose. Dede. Uli na may padaplin ha. Grabe rabag mga Grabe ni. mga motor ang arang kutuga magpakusog og dagan, ma. mga lagi. Magputabok gani ko, ma. Nice buwak. Padaplin, nani naghinagtok. Kau, lakaw. Naglamito ganito, guys. Tapos nagmahala ho, guys. Salamat nindo Tita Lucy. Ito pong pinanggan. Nati talo si Tita Yuning. Salamat nindo Tita Lucy, Tita Yuning. Arang kalab ko nindo Tita Yuning. Aring sa mo dari Tita Yuning. Guys, may puto, guys. Humot, guys. Naka-try mo ka puto, guys. Lami lagi, guys. Humot, guys. Huwag kong niluto, guys. Kanag madog pa yung tuwa kay lami, guys. Huwag timo sa ko, guys. Huwag ko kasi mo ganit kay naglami mag-tuwag, guys. Pares magod ko mag-dive na tuwag po ko, guys. Huwag ko kasi mo ganit kay natuwag man ko, guys. Magtimo sa tanim do, guys. Kaya, guys. Guys. Kami lagi po, guys. Kaya mo kaon, guys. Kaya, guys. Guys. Isa magaling, guys. Lami kalo, guys. Basta isa magaling, guys. Guys, magsikat ka, guys. Isa yung gibuhat ka nung nagkako natuog ko, guys. Ibu palit ko nakatuog, guys. At mumata, kay lasing kumumata, guys. Ibu palit makumatuog, guys. Tawag klase, guys. Huwag na gani klase, guys. Di kumatuog, guys. Huwag klase, guys. Huwag klase, guys. Absent tukot, guys. Huwag na gani klase, di kumuhigda, guys. Tawag ko sa maestro, guys. Ay, Sir Lemuel. Tayo mo ka puto, Sir Lemuel.
Paghimo po mo gimuharang lami lagi ka ato Sir Limuel. Naribag suma Sir Limuel. Aron kay bawo mo. Himo ka mo si Mama Maria P. Sir Limuel. Kanang nakita na dahil mo siri ka gapos. Eskwela ko guys, nalipay ko kay kakita kong rika gapon guys. Eskwela naman di, wala naman absent guys. Namatay na gisang lulo guys. Mangwa ka eskwela kay namatay ng lulo. Bakit na doon eskwela kay patay na gisang lulo guys. Mo ding absent kay namatay ng lulo. Rika, nalipay na doon ko nakita sa Rika. Ugwa pa Rika, muhilat doon ko muhilat doon ko tama, ugwa ta nakita na doon ta Rika. Ugwa pa gani, mingawon doon ko Rika. Kaya timuk talinda, kuan guys, puto guys. Yara kuan gabon. Di, tabo. Ay, yung sa tingan, anak, guno. Guno ba to? Ang gano'n ka naman. Basta man mo. Yara ka mo ang yapod. Ako'y pinakagwapa na rin nila. Ablihin dyan. Ito ba ito? Kare? Arang bisa bilang mana. Ini sekolah kan? Ano yun, Lord God, ikaw magkakapag kabaskog, kalagsak sa pangalan sa Lord. Amen. Salamat, Lord, sa panalangin, Lord. I declare, Ginoo, imong i-bless mo panimalaya, Lord, na imong giadlang diri, Ginoo, Lord. Yes. Lahat karon, Lord. Kini magkakapag kabaskog, kalagsak sa pangalan, Lord. Ako ning hinluan sa hinuing dugo na Ginoo Jesus. In Jesus' name. Amen. Ano? Ano po, yan na. Pagdali na iyan. Bibigyan. Nganta. Ata mga guys. Kada miss kuan sa lugar ah. Tabon. Dami sa tabon ubay ko. Sa kompleto na pay buhon. Talibon. Talibon, di Talibon. Oh, talibon. Tabon ni tabon. Ang ako po nila mo kago tabon. Tabon ni talibon na ni. Tabon eh, Ah, pero di tabon. ubay. Dini ubay, talibon. Talibon. Kaya hindi matagap na. Yes, biyan na sa iPhone, guys. Na sa gibot mo talibon lag. Paglaag me. Lag. Na, manginhas me. Padong mi manginhas hinda. Nabtan mas ting paniud to. Ano ba sa tabang? Kaon na ko. Di ka siya liyan na kagilab din magsamok ng gapon na tabang ko. Okay, oy. Dapat ko naman nakita ka. Ako ni tabang silita ring pasagdan. Ko oy. Oo, Tapos atan. Na 2,000 na rin kuan na pirmi man na. Nabitaw siya. Ma'am, lamig mo. Unsa tayo akong isod ha? Ay siya di ay. Ryan. Ryan ba, Ryan? Oh, manggod. Ako lang Haramas ko, haramas ka nang nairayan isa. Rin. Rin. Rin din. Oo. Nagtapog tali ba? Ano ni sa kaon? Dahil dari doy. Ano ka ba? Loon na daan. Di. Ay, dali ba? Ano kinagdaog? Mga kabanan. Na kinagutuhan. Tapos Ryan Dakay. O si Ryan, ano si Ryan na pledong Ryan? Dakay. Rin. Ryan, mapunas rin siguro. Dako daw, matumpa. Turma ba? Kaya saan mo kagaba nung ginuha ka ng di, madiba pa kaya saan. Ito na daw. Masat out sing matister diha ma. Ayat ni Esther, kanapay ko sa imong bayat ni Esther.
Babay sa ton. Hanan nila, oy. Ton. Boy tilap guys ya. Ang inhasay sa alis siya, naabot rin sa libon. Boy tilap po. I-upload mo wala. Grabe, boy tilap tayo. Tanaol. Tanaol. Mga kinhasers. Guys. Ya. Guys. Mga kinhasers. Guys. Ang inhasay. Ada guys. Sa una, kuan mo na, retire naman ni Sta. Kasi tuway na. Kuha. Hapon. Tuway. Ako magtuman ma. Makan kailain. Gas damit dahil talipon guys. Ikaw, una na. Nanginhas guys. Pero amin yung tabag panginhas guys. Huwag marag kaligo. Minsan na nga ni pispan nite. Naigi, kuwan na rin isda. Tilapia? Bangus? Ah, bangus na kuno ni. Dana. Oh, sunod. Pao na sa ati hiling ka, kay basig nagdali ini sa ati. Nakasuway mig nang ninhas with Miss Valencia. Pero kuan, ha? Oh, namami kuan to kaila pud ba? Pero di nga niti. Kana jeng way tubig ba at kanang mabitaw? Di man din ito. Punasan lang. Pero na time nga wani tubig ni tinadyo tubig. Nagalaw, dahil na kuha niya tao, madayro. Ah, di ron dapat yung panginhas. Ah. Sudah naman niya, di ko sa puti kami di ko panitas. Ang puto ko na sa Asa di ka di panginhas ti? ito gawas. Asa dito? Di. Di ba nang ito? Ah. Dagat ba? Di ba sa punasan? Pero kuani ka nang nay sagol ni nay dagat ni. Ah, kuani ka nang brakis. Sudah nang sa ako, ang tubig ani. Pero kay ba ko ti basta nga ni ti nay mga limango pa ni ti. Nay time na ni nga na ni alimango ngay og mano ka dani kagabi sigurado ko na dani. Puro hadlok lang kay basig nay has. Bitaw. Mabasa na dito. Aga ko pud kay kanilagin taga bukid ingin mag kato sila atan ba nakanganhin naman to. Mapiningan nga banta. Durante lagi pud mi kay lahi bujeling taga ladutas dagat kay tay ko at ingmad to ta. Na ako sa San Angelo man uban ang pukul ang ring gida. Nice kajukan. Guys, Dami sa talibon. talipon guys. Na guys na nice view. Sabi no, pwede na mali sila. Di man ni dagat tay kuan man nipis pan lakaw. Hi guys. Concentrate lagi sa Unsa ka kaniwang ba? di magud niwang kadyo. Guys, may nakaila. Ug taga coastal area ka mao ni mangroves ha. Mao ni itanom na mangroves. Ay. Naami sa ubay. Ay, ubay! Di din, kano na dyan ko nga ubay. Talibon dire. Talibon. Ay guys, Naami sa talibon. kami talibon guys. Ikaw. Mga ni daghang kuhan mangrove sa. Kaning nga ni day, nada ni mga limango. Kana? Ano sila magpudyo ani dani na. Oh. Hindi magamping. Magamping. Grabing mangroves dari we. Na yung mga kuhan dari bagungon. Sa nga ni dari manghag bagungon. Hello. Uli nami. May nga tog ilang iniduro ma. Di ko maubos ma. Nga tog ilang iniduro ma. Nah, dali. Para bibuhan nila. Sunod na alya na ha. Sa may kulog ito. Dali na. Ali, day. Dali na rin na kay.
Musiar ko na si Ja. Nadi ko na tumao. Pwede ra to ma. Pwede naman gud to. Ngatur man to. Nakuhan ragtis yung naghuman ma. Ang hugas na ta. Pero na sila'y tubig ma. Naaman. Bisag wa ma. Na sila'y tubig ma. Mga adyo tag tubig. Nga to gilang purmas ilang iniduro ma. Oo. Simba deron ugma mo musimba ta Sigara, ugma ito ma. lagi dagat. Hindi pa. Sa dagat, Pilipinas. Sa manday yung lakas sa manday lawa ugma ma. Sabado. Yung simba na deron ugma ma. Di pa simba ugma. Ano ka pa manday ting simba ma. Domingo. Domingo ma. Mm. Nga to purmas lang iniduro ang kagamay ka. Ito ma. Mm. Wala nga naisip ko nga to magpurma ma. Nga to man jid. Waman. Sa kadakong kaldirong bulag widya. Sili on dagko kadung sili ha. Umot lagi ni kuyatan. Karon pa ko kitag siling na bising dagko ah. Oh guys, dagko kadung sili ah. Taga bukid o kaila tuway. Ila ko ning kilawon. Dada pag ilang bulinaw nga naipakpak. Tara. Ako na be. Ala. Mauma man tatong taon ni uy. Nutan. Oh. Uy, uy. Lagi mo kuhaan na. Lami na na long. Ya butangan daw dito. Para ko ano ba ni luwag ra ba ni sa Masuhay ka day? Masuhay ka? Suot og plato. Si uy gani. Kaya ako man si ay. Na mo try na sila. Giko anto gi. Nga may tubig. Lami ra ba na mi? Di ni mo kuha ang tubig kay mamon tujang parat guro. Mao ba? Ilhan jud ilhan jud di kataga dagat no. Kada mi, lami na. Ang sa tong inistorya ni uy. Ano day? Panginhas mo boy. Na Mutala di ka mo. tagon. Ay, makakuan di ka day magtanaw di kang uy uy. Buka ba ba? Be dili day kada ka na day be. Tanaw ko day be. Isa gahi man uy. La, namba ko kita day lami day. Darate. Tuod jud ang gahi. Ay luod ko no gahi. Plato ay. Lami. Lami. Oh imo. Lami day ko ni. Darate. Uy hala na ya. Magdaka ko dani tanim na dako ana. Ade tan. Lami. Gana. Inakulis sagin sila milis. Lami kaayo. Masuka o? Ayun na di nagsuka-suka brad. May mukha ni kaya nga na. Kaon uy. Kaon magalit ko. Bulag huy. Na luto. Samot na nang iparis. Haba na. May. panik sili. Lami bitaw. Tam este. Lami bitaw. Pagpunod. Eh, mo na kunod. Na madun si po na expose sila sa bagdadagingan ni. Di ateli. Lami. Uy. Injang. Ilo pang ko na sa Ingay nga na. Grabe to. Expose no, karli din. Panilong din din. Sabay uy. Vlogger po. Sabay uy. Dako ba. Istorya. Sa tuwa man ko tuno si Jato talibon. Kuwan, buwi na bis. Sa bista. Pwede ko kakuan daro. Uy. India sa ang sikatan. Abi, Angelo, ang hapak ter. Na, di ko ka mo abli. Hapaki. Kuyaw ni ho ang Albe, hapak ta. Hapak ta, ayaw na ayaw ka. Agay, sakit man tayo. Ayaw ko, anong kamot. mukhaon mo ani. At bang Angelo? Sa man ni oy. Buat sa uy kay ning kuan. Di man kumukha nung ingana kuyatan. Silong ka, silong. Masatan. Dara na ka daghan ng bulang yun. Ah, mga silingan. Daghan man eh. Mga silingan din eh. Kumingami ah. Naman. Karon po baya ko ning taog nga na. Hindi ay. Angelo, Mo man nagtang uy. kaya, hatag, ni Ali. Ante oh. Mo din na. Mm. Hindoy, Bawal dan. sa may lakad ay.
Kamis? Ipakuan ng suka. Haram ito din suka, ha? Na kanya ay butang ito. Ang suka na ibutang ate. Oh. Hinloy sa daan. Pagkuha sa Ang lami ate alit suy. Nalami. Dami ni sa panawin. Na, nagikamoy, oy. Mm. Siya taot, oy, mabok na yung mga kaan, oy. Kaki man uy, di mo kabri. Ang magkakaon tanan, day. Dilo? Kaya oh. Siya mo siya, day. Lagi. Lami lagi ti. Makaingon. Hinloy daan. Ako nang. Nara ko na. Tinuod. Kuhaan ang naik ka ng nga naalog kita. Ano? Man, kaya ko bebe. Leo ba man sa kubran anak. Pok naman te. Dati oh. Ako hindi ay. Naday binugagi. Ano ni tanan? Ote. Kainin mo yan. First time. Nagkahuman te diretso balanghoy. Lami. Hala, Tay, lami panis gugmas imong kuyaw. First time ni nang. Ate, Ako magali, di mo kutig. Kaning ni tanan. Kaning tanan eh. magay. Sabi? Kaya nga Mario, ano nga rin, oy. Malaban na isang paborito. Wow! Hindi. Anong masasabi mo? Hindi ba da? Ako rin video diya kuya. Ko. Di ba da ni da? Yung matang giluwa mo. Sorry, Jud. Ginoo pa sa law ako. Failed man. Isa ko. Sa lasa manggod. Kalasa na. Wala ba? Wala to. Wag ko rin mo usapa. Usapa di yung dapat. Hindi ako sa polito. Pasalaw, Jud. Hindi na kay. Wala ka pa sa kalik. Kita na namin mukha ulit. Naman. Kadi laman, sorry guys. Kadi man dito pa nagpanglasa. Kaning kausli. Mang bas pa ng iban ha. May pa nagpanglasa. Di ba tayo dilo? Di mo ito makapastawo. Dali lang magpanglasa na. Lahi. Kuyatan. Puro video diya kuyatan. Ay, ako na. Ang kaon ka do? Ang kaon ka wa? Kaan ka lang? Kaundo, kinikanta na napagag usok. Lutit kas bata dani. Kaya naman sa ka. Hindi ka. Ta. Asan man mo? Ato tagdagat. Maligo na. Gusto lang na ligo mo. Guys, muni kanunon sa mga dato guys. Dato man ko guys, mukha ko gingani. Orang, dato. Dato sa pagmahal sa Ginoo. Ayaw di ko hungiti dana, dai kay di ko mabuhi dana. Ito man na. Hindi ko allergic ka. Crab. Allergic beto ko. Kuyatan. Magpapadlang ko kuyatan. Hindi nadadulog. Pabadlang kuyatan. Di ako na dada ko badlong. Dara. Naliguon na kong dagat ma. Marama. Pasilungan ko na nakatalig. Dara guys, kaunta daning tilapia guys. Nanti makunin mo paligo og dagat ma. Makaon man ko gingani guys ka. Wala ko ini pun guys. Agak bilid ko kay Muranas ko ani uy. Kaya nakaadap sila. Grabe dito uy. Grabe dito ng kaon sa. Sa Nga na dyan. minsan Gaya ko din. ngala. Yan ano? Paikagon. Pasiyon. Grabe sa kuyatan. Ayaw da medyo kuyatan. Kaya uy man. Matanaw kanuna kung tanaw na na eh. Katong tanaw ko bang nagtuba sa saging. Asa ba Sabi dada? tao. Manintabang man niya. Asa uy ba? Laki na baji. Baji. Katong lain nag Gingat na si Dang Chito sa Matina. katong arang bana ah. Pati si Elias gipang-upto na sila. Asa ba? Turo pamili. Sila na ro sila. Katong baji, katong Si magbangag-bangag. Ana Rose pa nagpinta ka. Maritis naman sila. Maritis naman sila. Lami te, Nag-vlog man sila. lami. Uy, yung kuanta na nas tinuod nga vlogger. Yung nanundog mo na mo ha. Di uy. Okay naman. Das ganahan sila mag-isip man Wala, na. bahalag mga pangag Ako basta anje kay ka nang sunod lami tilawak ng wasay-wasay katila na ka.
Lami itong wasay-wasay. Ay katong gisud man ang botelya. Di, Jod, kana dyan na. Nadi, wasay-wasay ko na dani. Enggak. Ha? Ha? Katagay tapi ka long? Enggak ada kan dia. Na, lami nang wasay-wasay sa gulo pansit. Na. Lami, maray ganahan. Ari pagunas. Duga makan matas atan. Makuanta mo. Ryan bang. Maingon tang ati o kanang ano sa kanang nay. Kanang tao. Ang tao. Una sa 28. Mauni guys, ako si Ai. Si apo si ta uy ni. Namoy uy na pay ay. Mo ni si Jack. Lubat. Lubat. Asa ba dato ka itong magbangag-banghag te? Pero may yun Jack. Lagi. Uy. Itong vlog Ano? ba? Mabasa Oh, ta? dali na may Hindi ko mabasa. na. Hala. Sabi ko nabasa agad ng kuan. Gida nga kang atilisa. Asa man? Agbuwag. Gipalit mo te. Dai. Ang gikuha. Kay mukha ako buwad, ma'am. Imong gipalit. Kay dato ko sa amo. Ay, ito ang buwan na to. Ay, grabe. Dapat konsumo yun tong ate. Di ka itong dato bagibuwan. Iyan mo tong ipasagdan. Kay kaan lagi te, kay lami lagi te. Grabe si Joy. Mauni ka ng kuan. Muga. Kanang buwis buhay. Magkaon. Isa kawan. Ham. Jero. Ayo sige kuan ko yatan. Yan yung mga gunyan. Halan paluwan ka dai. Dari silong. Maligo bitaw ka. Kami ligo dai mo. Uy, ma'am, kaon, ma'am. Kay tagsara ni ma'am. Ikunin na itong alisya, ma'am. Wala dagat, ma'am. Sapa na naman, ma'am. Dai bibigyan ang tilaw ka sa kani. Kaming siya. Misiway ko. Hindi mo yung Wala ko kapasar. Kung sa kapasar. Ako kapasar dyan. Bilib ko nila kay mura na silang uy. Nga na bitutong ka uy. Nga na radyong uy. Nga na ni dyan na. Dyan. Hindi, gablet mo ka ng kutsara. Dabli. Mamaligo kung dagat ma. Ang sa may kuan. Way dagat. Sapa ra. Na may basak. Basak ang awang. Awang, kanang murag kuan. Maniit. Mura pong maniit. Mga demur day. Mga dem sila. Asa man Diyos. Dam. Naiman sa dadto. Katong gikuan karon man sa hala ni awang. Ma'am, radyo klaruhan yung jubi akin. Edited by Ate Alex Burato. Kana Brad. Bira Brad. Agad ang mga sir. Buti bilin ba tayo? Dali na vlog. Ha? Pwede na pares. Hindi pares balinsya day. Madami lakit. Dali na kate. Ang bata. Kada lagi. Ay kuha lagi. Pagtarong galing iya. Kod na. Da, uwanan oh. Uli na buro to si Jen. Isod ng asin. Sanatan. Salamat eh. Thank you. Pasensya na ka ti sa among pag-abala. Kakagat tingilin. Nalipay si Jen nakailan ni Muti. Ari sa miti. Aw, aga ko ka nagbanuban naman ko nila. Salamat ka Diyos sa itong pagpadadyon te. Ay, mo upuan, pag-text lang. Hunas ka na hunas. Nagbit-bit ko isa. Ka na hunas. Ya, salamat ya. Salamat ka Diyos sa itong pag... Napasensya na kang kami na. Nagdanig tagbot. Thank you. Thank you very much. Salamat. Jaga mga kaubanan. Dali yan. Dali na yan. Di masuyan niya. Muli. Di ba muli? Bye, Ate Helen. Baka man nagdili kuya. Nagmabasag ang sampot. Basa ra Man. Tadi ra ulit. Maugara man. Maugara man. Maugara. Kan mo na og nakabitan. Kat kami mo sakay. Hey, salamat. Alam mo te. Babay at hilin. Babay. Salamat eh. Salamat. Ang tan. Nakano kay mga hugasin dito.
Tubig kami. Di mga sugot siya mahugasan. Hugasan mo ka nga mga kami. Di man. Kaya ito. Ang dadan ka nagasa sunod. Hugaan. Madalang production di ka ganun. Basta. Nagbihib ra magud ko. Naog bitan bi? Ha? Naog mi. Ikaw? Naog yan. Nganong manaog man ko ma. Matay. Ato ta masakay day kay Luis ko. Tubig kay naog. Ari sunod ni mama. Okay naman sa na bitak. Ikaw. Kagdira ba siya galigaho ah? Sunod ni mama. Magigopan si kung atyan dilo ka do ang kagwapa ka do atyan dilo ma. Dari agi. Ma, gapahan si kung ati Angelo ka adyo ma. Hingan haday. Ang kagwapa si tagado atyan dilo liwat ka na ho atyan dilo. Char. Sa liwat ko ng kanisa day. Saan mo nato day? Anong liwat naman nung kanisa day? Day Angelo. Dapat ka kadyo, liwat ka na ho. Nado, iuntan. Adto na ba naman sa Carmen? Silat. Ah, Tipipian, pagamping ng biyahe, tipipian na. pagampi ko sa biyahe. Lay day. Minsan sama. Sakay. Tambas ko. Sa tong bataan yung sakay motor ma. Tama. Ato ra ta kanihapon. Ato na ko na ganihatan. Okay. Kuya Ryan. Kabot inyaw ng Kuya Ryan. Kabot inyaw na. Ito nakablang hoyo. Kung sumuli. Ikaw magdakaya na dagat. Dagatan. Ah, sila. Kung sa muli, may pagkagbilang hoy. Nabi ma. Tihatan. Di naman dahil yung tihatan. Mapa may pagsakay. Kari ba? Isa na isla. 300 is by pizza. Malibira. Isa man islatan. Diyan. Karon po ko. Diyan laman tan. Ha? Karon po mo ko kakuan. Basig di na tilugon no. Di. Murag di mo tilugon. Di siguro ta. Ano na yung dati? Badlon. Hindi ko takawas sa tayo na. Basig dapat tayo makitan ba. Kana nakaila kong isda. Hindi na dito ba? Di ang ikan sila kawan. Nakita ninyo? Nahurot. Wala yung mga tanang. Trade at agi, haman sila. Bisa kayo na lisang aryo? Wah, tinawag mo? Apa niya? Okay, layo ko din na. Layo ka. Oh, layo kayo. Amanit at Trinidad Municipal Hall. Parang pa dito nakabi na dito. Malapi ma. Dog flies. Ano yung Trinidad? Ata, nabigyan lagi. Nabigyan
Pascual lang po. Ha? San Pascualos? Oo. Karga na. Adto tagit ko na lang. Sa Pascual kaya akong taglapot. Bakit ito? Huwag ko kalimutan na niya. Dili. So, ng tagit. So, ng tagit nga. Race kon ba? Kasati, anak. Race ka lang kon ba? Mari kay layo man. Kay wagin kan Miguel. Lagi lang sa mo. Lihat ka? Ako kan? Anira? Anira ta? Ha? Kami? Kami? Atur na som. Dool ra dito. Ayaw ta. Kamu na ta. San Miguel mo agi, di no? Mayag. Lagi kaya tripulan na no. Ta. Ada na macam. Ada lagi. Surga ta. Lagi.